Maayong buntag, katropa. Magbuhat ta karon og kangkong crispy or crispy kangkong para atong isudan og paniudto. Kung wala pa ka nakasubscribe sa akong channel, palihog kog subscribe og i-like. Ayaw pod kalimot sa pag-click sa button bell para update ka permente sa akong mga video. Damo na to crispy kangkong. Crispy fry, harina, itlog, magic sarap. Mag-mix na ta para sa ato ang crispy kangkong. Harina, itlog, paminta, magic sarap. May lang na. Crispy fry. Tahun para ma-mix. Nang gipainit ang kalaha. Butang na tag oil sa atong ordinaryong kalaha. Maglunod na ta kay init na tong oil.
Ayun, mag-crispy kangkong. Katropa. Wow. Sarap. Oh. Luto na to ang kangkong crispy. Ada. Ato nang kaunon. The best. Tawag suka. Di na ko kutob. Salamat sa pagtanaw. Og amping mong tanan.